Dili mabak dong. Hello guys. Ano kung may dress kalibunan guys. May pag-gibak to dong. Ibak dong. Ha? Hay mga kainday, mga kawatatap. Uban ko nila panguan. Tao ka na? Pangabkab. Pangay, isa na. Pangabkab. Pangabkab. Pangabkab siya kay para siya kog maon. Ang palang Kumani ganinag nang alipod dagat mga kawatatap. Ay, wala ko naligo diyan. Uban ko sila hagpanguan. Mga aso na, tumasod. Oy. Dire sa nga dire. Uy, dili. Sulod, uy, nang maon sa dili oh. Iwasingan ang motor. Dili ba? Agi. Dili oh. Tara guys. Ako mga kauban guys, tara, nagkuan na. Dili na taman dong. Turo. Sila? Turo. Nara guys. Dili na ni kutob guys. Magpangwasingan wala mo na. So ayan mga kawatatap, nami diri anang nangabkab. Uban tag pangabkaban ni. Ang kinabuhi sa pobre. Muna agi na lang rek-rek. Kana nga diha. Wa maayo. Ang buwang on. Wa maayo pili. Dali nila dali. Sal. Oy, ayaw na. Ayan yun ay pagkabkab mga ka-inday. Na nakaborles. Na. Niskwila pa kagtarong. Di ka mangabkab ron. Tarong magkabkab. Guys, namo magtan-aw mo eskwela gyud mo Kain kuan. ang mga way grado wala eskwela paning kamot ani guys Kagagmoy pala na eh. Taro. salin naman mo dire dito sa pugon tuwas lang abot mo ito Sa pugon? rek Ito lang ang lukso na. Uy, dong, dong ba pag dito dong subject bit sa na dong. Dra? bye Tulay ba? Jack bit to sa kanan do Buro. ang tuwa man to sa lagan ilagan mo ko maukad to lang agad Tarong magkabkab dong.
Mamupod, video dan. Balik pa to. Murag si Tarzan. Haraon ang lukso na Marisol. I-upload na dong, i-post dong, makita na yung uyab dong. Isda. Kata balik uyab. Jadi, Kasi uyab din mo doon. may bugto. Tagag 5 na uyab. Kuon. Oh, na. Mag-break dong. Di lang eh. Tahu antan na eksteran. Yes, friends, balik na sila rito. Gerald.